Nagpasabot kini nga giila mismo ni Hesus nga adunay kahimtang diin ang dibosyo legal nga tugutan. But pasabot dili supak sa iyang kabubuton kung ang rason mao ang sexual immorality. Welcome sa Stronger Homes PH channel. Ang atong pagahisgutan karon mao ang usa ka sensitibo apan importante kaayo nga isgutanan, ang legalidad sa diborsyo sa Biblia. Unsa may atong basihan sa atong pagtuon? Mga higala, dili kini ibase sa kultura o opinyon o modernong balaod, kung dili ibase nato kini mismo sa mga pulong ni Hesus o prinsipyo sa kaluoy o justisya, mercy and justice of God nga makita sa Biblia. Unsa man ang original nga design o disenyo sa Dios alang sa kaminyoon. Sa Mateo 19:6 pingon si Hesus, busa dili na sila duha kun dili usa. Busa ang giusa sa Dios, dili pagabulagon sa tao. Kini mga higala nagapakita sa original nga disenyo sa Dios. Ang kaminyoon usa ka balaan nga kasabutan o covenant. Dili lamang kini kontrata sa tao. Ang tuyo sa Dios mao ang kinabuhing pagkamatinud-anon, panaghiusa o gugma. Apan nganong gitugutan man ni Moises ang diborsyo? Sumala pa sa Mateo 19:8 mingon si Jesus, Moses permitted you to divorce your wives because your hearts were hard. But it was not this way from the beginning. New International Version. Mao kini ang tubag ni Jesus sa pangutana sa mga Pariseo. Nagpasabot kini nga ang diborsyo dili mao ang idea, kundi usab ka legal nga pagtugot tungod sa epekto sa sala ug aron ma-minimize ang epekto sa sala ngadto sa biktima. Adunay tulo ka mga katarungan mga higala nganong gihimo kini ni Hesus. Una nga katarungan tungod sa kaluoy o mercy. Kung ang usa ka kapikas gibudihian o gibiyaan, mahimong mapintas o mabangis kung pugson siya nga magpabilin sa usa ka naguba nga pakinsan. Gitugutan ang diborsyo aron ang inosenteng kapikas dili magpabilin nga gigapos sa padayon nga kasakit, kaulaw o pagbudhi. Ang Dios mao ang Dios sa kaluoy. Dili siya Dios sa walay katapusan nga pag-antos. Sama sa epekto sa legal separation nga bisan separated na nagpabilin gihapon bana og asawa base sa papel. Walay kagawasan busa magpabilin nag-antos. Ato nang isgutan sa sunod nato nga mga video aron makuha nato ang detalye mga higala. Ikadahang katarungan nganong gihitugutan sa Dios ang diborsyo tungod sa katarungan o hustisya. Ang pagpanapaw mga higala o adultery o fornication usa ka seryoso bugat nga paglapas sa pakigsaad sa kaminyoon. Ang usa ka kapikas nga mao'y nagbungkag sa covenant siya ang unang miguba sa panag-iusa nga gitukod sa Dios. Ang diborsyo mahimong usa ka legal nga pag-ila nga ang covenant nabungkag na. Ang diborsyo mahimong usa ka legal nga pag-ila nga ang covenant nabungkag na o naghatag og katarungan sa inosente nga kapikas. Dili makatarunganon mga higala, it is not just. Walay hustisya nga ang inosente magpabiling ginapos sa sala sa wan. Ikatulong katarungan for protection. Sa panahon ni Moises mga higala, ang sulat sa diborsyo nagsilbing proteksyon ilabi na sa babae. Hindi nga kasulatan mga higala nagapugong sa lalaki nga basta-basta na lang mubiya sa asawa nga walay legal o written document. Aron ang babae dili mahimong adulterer if she marries again. Kung siya maminyo pag-usab,
dili sa mahimong adulterer. Kini nagapakita nga ang balaod dili aron gug-on ang kaminyoon kundi aron panalipdan labi na ang nasakitan. Unsa ang giingon ni Jesus bahin sa diborsyo, mga higala? Sa Mateo 19 versikulo 9, mingon si Jesus, I say to you, whoever divorces his wife except for sexual immorality and marries another commits adultery. Tima ni mga higala ang pulong nga giingon ni Jesus, except gawas lamang. Muna importante nga pulong atong kuhaon dinhi mga igsoon sa gisulti ni Jesus. Nagpasabot kini nga giila mismo ni Jesus nga adunay kahimtang diin ang diborsyo legal nga tugutan. But pasabot dili supak sa iyang kabubuton kung ang rason mao ang sexual immorality. Ang fornication o adultery nagbungkag sa pagka-usa ka unod, one flesh nga gitukod sa Dios. Dili ang Dios ang nagbungkag sa kaminyoon kundi ang pagbudhi o nagbungkag nini. Unsa man ang kinatibukang mensahe sa Biblia bahin ini nga isyu mga higala. Ang Biblia klaro kayo og balanse. Ang kaminyoon balaan o gikinahanglan bantayan. Ang diborsyo dili ideal apan kini gitugutan gialawod tungod sa kaluoy, katarungan, hustisya ug proteksyon. Gila ni Jesus nga ang sexual nga pagbudhi o fornication nagbungkag sa covenant o pakigsaan. Ang kasing-kasing sa Dios kanunay alang sa pagpahiuli. Gusto kanunay ang Dios nga dunay reconciliation. Apan ang Dios hustisya usab alang sa mga nasakitan. Kung dili na gyud madala ang reconciliation, and the reason is fornication, gitugot ang diborsyo base sa Biblia, mga higala. Ang Dios dili lamang Dios sa tipan o sa kabinet. Siya usab Dios sa kaluoy ug katarungan, mercy and justice. In conclusion, mao kinang tinuod nga mensahe. Ang kaminyoon balaan apan ang Dios maluluyon sa mga nasakitan, mga gibudhian o nagahatag hustisya sa mga violators of the covenant. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ayaw kalimti ang pag-like, share o pag-subscribe sa Stronger Homes PH alang sa wan pang mga pagtulunan gikan sa Biblia mahitungod niini nga topiko. Daghang salamat.